Another day, another mini vlog! Hello everyone! For today's video, as what you see, ara yung gubuta sa amo ang balay or payag nga gamay. Kay samtang naapami sa kabanglasan, akong bana sab, basta day off niya, ga-operation pud siyag panday sa amo ang balay. Mao nang makita ninyo nga ang balay hasta yung gubuta og daghan kay mga hinloon. Unya kay nakauli naman mi diri sa amo ang balay, aw mag-operation na lang sab kog hinlo diring dapita. May gani kay walay klase ako ang sister-in-law mo nang iya din kong gitabangan. Mo din ang busy na kay mi dirang dapita, siya ang tigawa sa mga gamit nga mga dili sa kailangan i-arrange. Ako po dirang dapita, busy po kog panghinlo kay hasta yung daghanag abog. Unsaan ta man dili man malugaran og hinlo sa ako ang bana kay talagsara man siya makauli diri kay talagsara pud siya maka day off. Unya kung mag-day off pud siya ang ihapong ginakalingawan ang magpanday sa balay. May nalang jud gani kay nakoy bana nga kugihan mo panday sa balay. Aw may nalang gani kay kugi magpanday sa balay kaysa magsuhol pa gasto kaayo wala man sa budget. Ay na guro mi ani magpatsada-tsadag balay pag nanay budget. Sa pagkakaron mas unahon pa jud namo ang mas kailangan nga gastuan. At least naasay kapuy-an nga temporary. Kay karong panahon na mas unahon pa jud nato ang mga panginahanglanon nga mas importante pa sa imuha. Unsa daw? Bitaw ay pasensya kay sa akong tingog for today's video ha, kay murag high blood mangguro ning bataan ni. Bitaw ay medyo high volume lang jud ang pag voice over for today's video kay naay mga bata nga mga background ring dapita. Basin mas kusog pa ilang tingog kaysa ako nga nag voice over ring dapita ba, mao nang pasensyain ninyo nga high volume jud ako ang tingog for today's video. Ug pasensyain sad ninyo ang ako ang tono sa akong tingog kay wala jud na uso sa among pamilya ang soft spoken ring dapita nga abig na suko pero wala di ay. Mao nang sabta lang jud ninyo akong tingog ring dapita kay naapoy uban maglikramo nga hinay akong tingog. Usahay pod mingon nga astang luyaha. Aw di karon kay nakapabor man og voice over nga naa pa yung mga background nga mga batos. Aw pina high volume din ni diring dapita karon. Bitaw as what you see nagdayong-dayong na daymi sa ako ang sister-in-law dira sa Dura box ug sa mga storage box. Kay kapuya naman kog habuat sa mga sanina, aw dayungan na lang jud namo para madali. Lisod jud kay manghinlo kung naay mga batos nga magsigig sinamok oy. Pero unsaon ta man na naman jud na sila, wala tay mahimo. Aw ako ra di ay. Bitaw kay inana naman jud ng mga bata. Kung dili magdula aw magsigig sinamo kung unsay buhaton sa inahan. Pero kami diring dapita aw padayon lang gihapon og hinlo kay unsaon taman hasta manggubuta. Maglabad man sad akong ulo magtanaw ani kung gubot kaayo nya matulog ra mi no. Mao nang mag-operation jud mig hinlo karong adlaw. May gani jud kay nakoy sister-in-law ning tabang sa kuwag panghinlo aw gamay-gamayan na lang ni ako ang hinloon. Shout out de sa ako ang sister-in-law dira nga si Julian Idintikan, hinaot ka magtan-aw ka ani nga video kay murag dahago jud ta ani karong adlaw. Og ako ang gibuhat dira gipangsulod na nako ako ang mga labhunon sa sako o di ba sinako na jud among mga labhunon diring dapita kay murag dugay-dugay man sad nga wala mi kauli diri sa tikala. Ang problemahon na sabdayon nako ani ang pag-operation og panglaba kay daghan na ra ba kay ni among mga labhunon sinako na ra ba. Mga tulo na guro ni kasako. Aw inana jud na kay kung walay labhunon wa man say labhan. Pero laban na jud ko diring dapita kay basta magkuso ra ba og labas ta yung kapuya. Dili parehas kabanglasan nga igo ra iwashing og waswasa na dayon. Pero syempre kay dili naman ko taga kabanglasan kay na naman ko ibana nga taga Tikala aw diri na jud ko mopuyo og diri na lang sa pug ko magsigig panglaba. Kay lisod pod akong dalon dito sa kabanglasan na gahago-hago lang jud. Sa una nga gamay pa ang balay dali ra kay mahuman og hinlo karon nga medyo niluag na hastang dugaya jud mahu maghinlo oy. Mura ra ba jud sad og mansyon ang balay oy. Pero at least na ay balay nga matawag na jud nga amoa. Ay amo ang temporary ra di ay nga balay. Kay basta minyo ang pangandoy jud kanang naa bitaw kaugalingon nga balay nga puy-an. Kay mas nindot manggod nga kamura magpuyo sa balay. I mean kanang maglain na mo ba or dili na mo makig-ipon sa inyohang both parents. Kay diha man jud ninyo ma-feel nga independent na mo sa usag-usa. Ug kaya na ninyo mo barog nga kamura ba. Ug mas maila-ila pa jud ninyo ang inyohang isig usa ka batasan. Basta oy katong mga minyo dira makafeel ra mo ug makabati ra mo kung unsa ako ang buot ipasabot. Bitaw oy chika naman kay ko diring dapita oy. As what you see, aw sige na lang tag as what you see diring dapita. Ako na lang dayon gipamilo ang mga sanina nga nakasulod sa Dura box ug sa storage box kay may na lang sa mahapsay ba. Kay murag dugay-dugay ra basad ni namo wala na tandog kay mga pila pud baya mi kabula nagbakasyon dito sa kabanglasan. O tagaod pasad nga murag
Kung sa kanon pa ni napanos na ang mga labunon. I mean mga sanina ba. Kay na nga human naman ako og pilo ang mga sanina. Aw syempre ibalik ta po nako ni sulod diri sa storage box or sa Dora box. Kay para nga mahapsay na po dayon ni ang amo ang higdaanan diring dapita kay ayhan ako ipatulog ang mga bata. Bitaw oy kana lang sa akong ganap for today's video everyone. Salamat kay sa inyong pagtan-aw. Hinaot mo tan-aw pa mo sa akong sunod nga mga mini vlog. Ayaw kalimot sa pag Ambeng. God bless.